Sa kalsada siya naglakaw, kamera ang kauban, mga istorya sa syudad di ang gi-capture tanan ay pumangalan. Pero mas labaw ang misyon, nalagad sa Ginoo, dala pulong nga klaro ug tinud nga rason. Sa daplin sa dalan nagtan-aw sa kahayag, bisan simple lang ang shot na espiritu nga mabayag. Flocker sa kinabuhi, dili para sa fame pero para ipakita nga si Kristo mo gihapon ang flame. Every frame adunay meaning, every step na i-calling. Sa kalibutan nga sa basya nagdala og paglaom nga hinay ay nay mo uli og dala. Naglakaw sa kahayag, sa kalsada nagdala og grasya o pag-asa. Dili lang kamera ang dala, aapan pulong sa Ginoo nga dili mawala. Nga dili mawala. Photographer nagtanaw sa tinuod, mga luha o pahiyomin niya gipresent sa luhod. Every vlog, dili lang content, tawag testimony nga ang gino-present. Bisa sa kasaba sa kalibutan nga bugat, nagpabilin siyang ligon, dili dali maputlan ng sakot. Kayang iyang identity, dili sa likes makita, apan sa pag-alagad nga tinuod ug dako ang gasa. Dili para sa spotlight sa kalibutan, pero para sa kahayag sa langit nga walay katapusan. Naglakaw sa kahayag, sa kalsada nagdala og grasya o pag-asa. Dili lang kamera ang dala, panpulong sa Ginoo nga dili mawala. 4-3 nga dili mawala. Kung mapula ng kalibutan siya magpadayon, kaya niya gusto dili sa tawo kundi sa misyon. Every shot, every prayer, every step nga lisod, di nga oyang boy mayang tinugdan sa paglaom mo kusog. Liwanag sa kalsada, alagad photographer magututlo sa paglaom. Naglakaw sa kahayag, asa dia? sa kalsada nagdala og grasya o pag-asa. Dili lang kamera ang dala, ang panpulong sa Ginoo nga dili mawala. Naglakaw sa kahayag, sa kalsada nagdala og grasya o pag-asa. Dili lang kamera ang dala, ang panpulong sa Ginoo nga dili mawala. Nga dili mawala. Nga dili mawala. Nga dili mawala. Sa kalsada siya naglakad.